Sa init na nag-iingit-ngit, ligayang sagad langit, itodo mo. Hardbull! Ang Hardbull ay gawa sa mga sangkap na herbal at natural. Mabibili sa mga butika nationwide. Produkto ng Brigada. Alas 10 na. Drama na. Unsay akong himuon drama special. Masubok man kag masadya nga storya sa gugma, pamilya kag kabuhi, pagadramahon sa mga dili dramatista sa radyo. Starring Papa J kag Boy Nunoy. Unsay akong himuon drama special sa 95.7 Brigada News FM. Tama, no? Kamusta na ka sa imong wishlist na, Brad? Wala pa. Wala pa. Sikreto na para bibo. Di ay. Mga isa ka karton nga kuang ko. Medyas, pwede na. Nan pwede ka. Siyaro. Hindi matapos ang 2020. Kasi kaguro, sang kabulan gawa ay laba-laba. Okay pa. Okay pa kayo. Ti siyempre kay damo man pila ka Paris. Amak mo mag-isa ka karton. Sipo mo, 1,000 pesos ang inyong regalo? Diin kasi na. Ako rin alo. Gusto ko gani Papa G ang balko i-cash ko na lang ang akon. May palo? Basi magpabakal ako ka brief imbis nga Large. ang baklon basi ko na extra small ino baklon. Hindi kay Diskumpiyado ka githaw. duda lang. Nagkakatingala gid ako nga kung maglakat ako dira sa dako nga mall daw. Balko na pwede ko ni sukaton kay basi magsipyat naman ako. Tama. Sir, hindi kita na pwede sir ba? Sir, kung dili ka gusto, sir, sukato na lang nako daan, sir. Nan. Ako lang mo sukat di mo, sir. Okay lang. Pwede ka ayo. Basta dalaga. Pwede Dalaga. pod gihapon dalaga. Dalagatas. Alamay ka. Good morning kaninyo ha. Mayong aga pa J. Boy no sa mga suki nga tagpalamati sa inyo ngunsa kung imo live drama o po na mga dili dramatista pero mo drama. Suki kayo ko ninyo Papa J. Boy Okay, no. bakal okay. Kung sa trabaho pa kota na Papa J. Boy no. Kotang. Bangod kay walay mintis. Balaan ko gani nga wala ka mo ga programa. Abi ko man Okay lang, anyo, okay. abi ko man mo man ko na way kami nagaparigos. Yan. Parigos, way ga toothbrush. Hi kay Madam Cutie Glens. Cutie Glens. Puto cheese. Puto cheese and general merchandise. Itago na lang ninyo ako sa pangalan nga Susi. Susi. Ako, Papa J. Boy Nunoy, mapinalanggaon nga pagkababae. Kung ako magpalangga, Papa J. Boy Nunoy, ubos ko paghatag ang tanan. Ay, aba. Maayo ni nga babae. Binliman bisan isa ka buhok. Binliman? Biskin isa lang kahiwa. Isa ka. Kung ihatag mo ang tanan nga pataw sa iya, basi kung pwede, bilin mo man bisan mangka do lang para sa imo. Inanak ko magpalangga, Papa J. Boy Nunoy. That's why ang isa sa dako na ko problema sa Papa J. Boy Nunoy kining lalaki nga nagpabuhagay sa ako tagipusoon, nagkapilas-pilas na lang ni Papa J. Boy Nunoy. Hindi ka magkabalaka, matapos sinamapilas makuganan, okay duman ina. Bangod sa iyang katuntuhan. Na, ginpalangga ko ang lalaki nga itago na lang nato sa pangalan nga Aaron. Uy, pangalan pa lang. Pangalan Alam pa lang na. pang merinda, Papa J. Pangirinda na. Si Aaron, Papa J. Boy Nunoy, ultimate crush ko na ni.
since pa, tung high school pa lamang kami, Papa J-Boy nun. Pero wala chance sa bangod kay Dili. Ako ang gusto ni Aaron. Pero subong Papa J-Boy nunoy nga kabalo na ako magpagwapa. Nakibot na lang ako, Papa J-Boy nunoy nga giligawan niya ako. Paduding-duding lang gamay. Sus. Pero Papa J-Boy nunoy, sa pagsagot ko kaniya, di rin na nagsugod ang tanan kong problema. Para ganun yung maintindihan, Papa J-Boy nunoy. Amo ni. Ang mga nataboy, hoy, hoy. Ay, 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 ay. Hi, Day! Hoy, Amega! Fred! Oy, good morning kayo mo, Day ba? Kanami sa Ano man ginihimo mo diri sa ko? Diri sa my part? Ay, siyempre, nag-muni-muni ako kasi siyempre nakita ko naman ang akong crush. Hoy, ikaw ba no? Grabe juga ka ba? Gwapo na kita sa puwang ba? Gwapo Loko. na, macho pa. Gusto rin mo na mga gwapo na, mga macho pa, mga Di ba? ba? Di ba, kuhan mo, kilala mo si Aaron? Ha? Siya. Si Aaron? Holo ko, ti, uy. Di ba? Dugay na binako ng crush si Aaron, Uy, ti. crush ko man na siya, pero may pag-asa bala ako sa iya, girl. Hoy, sobi, auntie. Kung siya man lang ang imuhang makarelasyon, auntie, Nga aman. may pagsikuan na lang. May pagsikuan. Grabe ka naman, Katong technician sa corona ay sa kuan, sa tukuro. Ay, sa tukurong, Si Lloyd. Uy, si Lloyd o si Jonas Kiamko. Sila, mga buutan pa to sila, ti. Oo, pero sigurado si Lloyd buutan, pero atong si Jonas, di ko ganahan ato. Ngaman, ti. Nawong pa lang ato, chick boy na kaayo. Hala ka, Oy, uy. wala magpili to. Naingipon o wala. Basta Sukol? sukol jud siya. gid na siya, Grabe uy. lagi to. Hoy, Jonas Kiamko. Dili na si Kwan na siya. Oy, Sino? si Jonas Cambio. Hoy, Jonas Cambio. Idol ra ba kayo taka? Ing ana di ay kakul. Wala mo gid na siya. Wala mo gid siya nalabot ha. Ay, dugay juga ko hulat ana niya. Hindi bala katong time nga sige tag basketball nagaupod man ka sa iya. Hoy, hoy, merienda ra daw mi ato. Ay hala, oy grabe no. Asa mo ato katong sa iyang badya? Dili katong sa iyang kuan katong naay sidecar na. Ay hala. Grabe bitaw ko siya. Pero bes buutan baya na siya. Hoy, buot kay na siya ti oy. Ug madto kay mi dito ginaihawan mi niyag pato. Ay hala ka nami sa iya Iya no. ginasingitan mi niya og kanang kuan kanang sa Bisaya pa kanang buungo. Uy buongon, oy ganahan kaayo og buongon ana. Bibuongo na to bi. Parehas anak ni Jonas, murag kwan bunguton. Oo. Hoy, Diba? Pero tama natin. pero sis gusto ko nako atong iyang kwan ba katong iyang pag-ihaw og pato. Naman, Katong ti. adobo. Adobo. Kaya pag-ihaw niya adobo, pagkahuman niya ihaw og pato. Grabe good siya mukupa, oy. Ang pato. Ang pato. Oo, dili siya. Oy, bitaw, oy, mo balik Hoy, na ta kay auntie, di ka na magpatuga-tugaan ng Aaron. Nga ama. Kabalo ba kami mga balita biya? Ay, Kabalo ka yung mga kabala. mga members Di, na mo.
May pakpak ang balita. Ay! Subi, anti magsugod-sulod ang Hindi, relasyon kay ah, Kuan, hindi kay ba na? Aaron. Hindi ko Mama, nagparamdam na siya sa kanimo. Hindi ka magpati. Nag-text-text ka niya sa ako. Hala! Di ba? Bayutat. Di ba kabalo ka na nga daan nga. Dugay ko na siya nga crush. Tapos subong. Do sa ano ba lang nagpapatyang Ay, siya subi, sa anti, balita na ako. Tatlo na ginapabusong, ana. Ha? Di nga nung ikaw, magkanibusong. Alam nga kayo, ba may matri? Ikaw bala, bes. Wala Ay, kay, bes. wala kay Matris, pero naa kay Martis. Taga Martins. Amo ang Kuan. Pero, bitaw. anti, ang balita na kada, anti. Di ka magkumpiyansa ng Aaron. Ha? Di ba kumpiyansa ng Aaron? Ano man? Aaron, dili ka mabulilyaso. Ang dili ay ako gini padayunon kay sayang mag-good bes. Tama na Sa ano auntie. bala nga do paras bala sang kasabihan nga crush ko noon malay mo maging kami di ba? Ay, bahala ka dira, oy. Support Sige, ang bala. Support sa Support imuhang. lang ko ay. Support o support? Basta ha, magdayunay kami ni Aaron ana, huyugig ka sa ako. Uy, grabe siya. Kung Sige magdayunay na, mi oy. ni kuha ni Aaron, imo na good na si Jonas. Okay lang. Salamat, oy. Bahala na ka din. Naaraman di ay. O, sige na, sige na. Babo. Okay lang ba ka? Hmm? Okay lang ba ka? Okay lang ang baka. Aaron? Salamat dahil kay tagaan ko ni mong chance nga pakita ta ka may istorya. Dito sa ano bala nga gusto ta ka. Ah! Ambot ako kung gusto pod nimo ko. Aaron, Dali. Ay, usag tanggalan na imong bra? dili oy, wala na magugubra kay kuan naman ko akong gamit, dili naman ko magbra kay gamit nako koy kuan man kanang sa ni gamit oy. Ah, strapless? Sando. Sando? Sando? Oo, sando naman ang akong gamit. Kabalo ko nga daan nga gagmayan gud mi. Sige lang, balag unsapan na importante buhi ta. Tama, again. Pero, tanaw, uy, Aron, tanaw, unsa na? imong pante na lus-lus. Oy, sorry. Isaka na. Sorry, nakalimot ko magdala og sibit ganiha. Kabalo ka nga daan nga ginasibitan na lang nako ni kay sayang manggod iya pa ni Lula. Tingala ko nga, alis din na nag-garter na, hindi ka Dili makapakalabang. na oy. Kung ilis na pa nako garter ni, dili na to iya ni Lula. Ganahan Sabagay, ko iya ni Lula. sentimental value rin. Yes, sabagay. kita ni mo ni polka dots. Dahil lang, nagabasa. Ay, Ano na nagabasa dahil sa ilalo mo? ay, may Diyos di ay diha nahulog. Ay, hala. Ay, nabasa. Imo di ay na. Nakalimot man ko gatag sa imo, ha. Ay, salamat kayo. Bitaw aron Abi ba? mo na kung nakaihi ka di. Ay, dili. Bisa makaihi makuana pero na ako'y diaper. Pero, at tinuod, susi, una ta ka nakita. Rowan? Grabe. Okay. Naunsa Okay, ka? akong mata. Okay. Ay, Okay, akong mata. imong mata. Ako mata. Naunsa imong mata? Napuling. Napuling in love. Ikaw aron ba? Grabe jud ka kaayo. Jamming ka kaayo ba? Mura kag si Brian.
bitaw ron oy. Bitaw. Sorry Kadungog kay. naman ko ana kag isa pa katong mga nag-ingon sa ako ana. Ambot ko asa naman sila karon. Asan ba sila ron? Sa una raman sila maayo. Ah. Kag tani ikaw ba dili ikaw ing ana kay may gagawas nga kadaan nga istorya nga ikaw ba kuan ka kaayo babaidor daw ka. Kabalo ka, Susi. Tapos tulo ka kabuok imong napabusong. Susi. Naay pitoy totoy. Ansa? Naay trisi totoy. Ansa mo na? Ang sama na oy. Sa magkaroon oy. Ay, mga tutoy pa sila. Totoy ba ka ng anak sa iro? Good. Bitaw ron. Susi, kabalo ka, ka ng mga balita-balita na fake news na. Yun fake news man ako gani nga magpati man ko sila ha kay tungod nga kilala ta ka. Chick pero- boy ka kaayo. Dili. Pag isa pa nagasalig man ko ka nga dugay ta nagkag-crush. Pero wala ko nagasaligan na. Susi, ang tinuod. Sa to pa lang, elementary pa lang ta. Ha? Crush na kita ka. Ikaw ba? Wala lang kakabalo. Wala ko kabalo kay Tapos wala lang ko'y gut sa una mo hambal sa imo nga gusto ta ka bungod kay. Uya ko sa imo ha kay. Kabalo na ka, di ba? Kag isa pa sa una gamay pa man gud ta. Kag isa pa Bitaw. muulam ako magpabalo sa imo sa una kay gamay pa man ta. Kay karon kay dako naman ta. O ti di ba? Tama Ikaw gyud. na kay trabaho. Ako na magud kay trabaho. Pero ano man, pamangkot ko sa imo ha. Wala ba kagi kapoy? Kapoy sa. Ay, kapoy ba? Dili man ko kapoyon kay nagsakay man ta di ba? Kag isa pa wala pa man ta kakuan di ba? Ya kabalo ka na. Siguro kung makatapos ta ana kapoyon jud ta ana di ba? I mean ba wala ba kagi kapoy kay gaina pa mo ka nagadagandagan sa kung huna-huna. Ikaw gid ba? Dili magukuraner. Bitaw pero Saan ayun kaya ko ba? nimo saguton? Hmm? Saan kaya ko nimo saguton? Gusto nimo karon na? Basta ay, pasalig lang gud sa ako nga dili nimo ko pasakitan kay kabalo nga da ako sa imong background nga chick boy go ka kaayo. Dili naman Nagsige pa kag upod-upod kang Brian. Bitaw aron kung tani nga mapakuan nimo ko ba mapasalig nimo ko nga kung sugton ta ka Pasaligan ta ka. dili nimo ko pasakitan ha. Di ta ka pasakitan Dili palamian nimo ko lang ta ka. pasakitan. Palamian lang gud ko nimo aron. Aron ang aton Palamian. pagigugma magdugay ba paramian ang pagpalangga. Di ba? Tinuod na. Amo na nga, ano man, isugot ako nimo? Oo. Isugot ako nimo? Oo. Ginasugot naman ka kay. Kita na! Oo, gusto taman ka. Salamat kayo! Ay, isugot ako! Ay! DJ Cyber Tisoy. Ay, Brad! Basta, Brad? Ron. Nakita na kita, Brad, ba? Ay, gani. Sa una, sa kuha lang tayo magkita. Gani ti. Sa Facebook. O ti kamusta? Okay lang, Brad. Basta, si Kuan ba? Kilalan mo si, ano? Kilala ko eh. Kilala mo na? Gagisa pa gani Brad. Batian ko naman ang istorya nga kamo na. Pero Oh, Brad, lain lagi mong... siyempre Crush din mo sa una, no? Crush din mo na siya sa una, no? di lang crush kaya ginaligawan ko gani sa. Ah! Ba? Gani na nga bisan sakit man para sa akon pero nagibuhi ko para siyempre Brad, gusto man niya na kung din sa mali pa yun, siyempre suportaran ko ba na.
Kabalo ko daan na palangga ko na si Susi. Sensya ka, Brad. Kaya ako may sugot ni Susi, Brad. Wait ta siya na may mahimo, Brad. Pero nga ako lang, Brad, mas mayo ganin nagkita ita sa buong. Siguro, Brad, Nga man. mas mayo siguro nga prangkaunta na lang ka. Siyempre, kilala ta ka mo. Ikaw nga daan, Ano kilala, Brad? Klaruhan mo kilala. Bisa may tago pa sa akong, Brad, pero halatado ka na damo. Ano may nabingwit dire sa atong lugar din. Ah. Pero, Brad, kinahanglan na ang ginpangimo mo sa iban, Brad, hindi mo gipangimo na kay kung makita, kay kung himuon mo na sa babae nga palangga ko, Brad, makatilaw ka gid sa akon. Brad. Basi ko na galakat ka sa dalan, Brad, nga dila mo lang blaway lago baw. Grabe po ka, Brad. Tuod na. Di, Brad. Way ko galahog ya. Ako, Brad. Ako. Langga na ako na si, ano, Brad? Amo na Si Susi. gani. Mo na ginaligawan ako na si Susi. Magay gusto na ako nga, maging kami. Ang mga balita-balita, Brad, di na tinuon, Brad. Hindi Ako, Brad, ya. Diyos kayo na. Hindi ka na magtago mula sa akong, Brad. Kita mo tong may manghod ka barkada ako, Brad. Di mo man tong ligaw-ligawan. Tapos ko, ano, ay naman. Dito sa mo bala na, Brad, nga mas... Kabalo mo ka ito nga, grabe po ko, demanding mo kayo ito, Brad. Demanding. Imagine na ba? Imagine na. Ang balo niya kung pabaklon ko niyo og house and lot. Ate, kung palangga mo siguro, Brad, kag kung may ara ka, hatag mo man siguro na. Pero Brad, sa kay Susi, tinood na yun. Walay, ano ni Brad? Walay binuang ni Brad. Pero, Brad, Tinood na yun ni Brad. Hindi mo lagi pagtinuntuan si Susi, kay ko matinuntuan mo, Brad. Katilaw ka gid sa akon. Ang pagpalangga ko kay Susi, hindi malabawan niya. Kag isa pa, Brad, gapanligaw ko sa iya. Uway ko lang gindayon, kay tungod ginsagot ka niya. Tandaan mo na. Pero Brad, promise ako sa mga Brad, di na ako na langulanguhan si Susi, Brad. Sige, Brad, Oh. Basta, Brad, Oh. Makabati lang gid ko istorya nga nagtinunto ka. Tandaan mo gid. Tandaan mo gid na. Anong tandaan ko, Brad? Tandaan mo pangalan ko, Brad. Ote. Ano ito ang pangalan mo, Brad? George. George. Di pa or Junior. Baka pala yung pangalan, Brad. Sige, Brad, Sige, Brad. Basta, Salamat, Brad, Brad. Di na ka masyat? Hindi na eh. Shot sa ito. Masyat-syat pa ko sa imo nga daw galain nga daan bot ko sa imo, masyat pa ko sa imo. Sige, Brad, Kami na mag-shot ni Oh. Manoy. May lakas Salamat, pa ko, Brad. Brad. Sige, Alungan mo si Susi, Brad, Sige, Brad. Alungan mo, gid. Hoy! Murag malipayon. Kabalo ka nga Ala daan ka, yung nga. oy. Inspirado ako eh. Inspirado. Inspirado. Kaya, kamusta? Okay lang. Wala ka kabalo kung ano ang balita? Anong balit? Kami na ni Arwin. Onsa ko no! Kami na! Kag-isa pa, way ko naging padugay-dugay. Kay gusto ko man siya. Kagambal niya sa akon, gusto niya man ko. Alangan padugayon pa namon na. Hoy, babae ka? Yes? Uy, bayon. Grabe. Anong problema mo sa bayon? Wala lang. Nagambal pa ko nga, may problema ka sa Ang bayon. bayo at dili Philippines? Siyempre, Philippines yun. Hoy, America. Pero, maingon ko sa imo ha, dili mo kasaka, hangtod ra mo sa rainbow. Hoy, subi auntie. Maabot mi dito kay kami mag-decorate, no? Ay, sa bagay. Bitaw? Kanya maglatay-latay naman sa rain. Kanami, no? Hoy, ikaw ba? Oo, ako. Kusion ko na mo. Ayaw, lagi gunitin na. Kay base ako makakusi ka ng imo ba? Hoy, Bitaw, ikaw ba, suporta no? lang bala ko. Suporta rin lang bala ko sa among relasyon. Ano supportary? Kabalo ba ka sa mga balita? Nga. Nga kanang imuhang karelasyon?
Si Aaron? Oy, chismis lang na, no? Chismis! Mm, Tanaw chismis ni mga lang na. pictures, sa iyong Facebook account. Tanawa. Eh, friend niya na. Nagambal mo sa ako niya. Anong Best friend? friend niya na. Tanawa na relationship. Taka ka lang. Di ba sa bunga panahon, pwede ka nakahimos ang fake news, di ba? Fake news. Pwede ka nakahimos ang mga makapalain sa imong sigkatawo, di ba? Bisan hindi tuod. Pero auntie, Basta ako hindi ko magpati si Naya. dugay ko na siyang ginabantay-bantay. Crush ko na Ay, siya. tiki, ikaw yung may gusto sa iya mo. Malay mo, basta ginasiraan mo lang ko, di ba? Hoy, auntie, friend tayo, di ba? Friend tayo. Tapos karon siraan ta Basta ko. hindi ko yung magpati. Grabe siya. Palangga ko yan si Aaron, no? Palangga mo gana, pero pamangkot akong palangga kani. Oo, palangga niya ko. Anong hambal niya sa imo? Ba't niya, I love you, I love you, I love you. Amo lang nang hambal niya siya. Mo nagpati ka dayo ng bruha syempre, ka. mapatyagan ko man iya. Nabatyagan ang ano? Ihatag ko bala nga ako nga Balenciana sa iya kung hindi ko siya palangga, di ba? Ano ang nabatyagan mo? Nabatyagan- Ang budbud o ang pusti? Siyempre, ang iya nga budbud. Hoy, subi auntie. Ikaw mahilig ka gid sa budbud. Siyempre. Ikaw, Tin, anong baligya mo dira? Ay, namunggo. Munggo naman, munggo ni Tintian. Basta Wala kay Benarito. Ang Benarito namin na ipares sa kuan, pipino. Munggo na lang kuti. akong tin isa ka rice. Rice lang ko tin ha. Dili kang pipino. Dili ko pipino ka naman ko'y rabanos. Pero auntie, hoy, pamati ba? Kasi ano ba kailangan mo? Testingi ko si. Kaya palang tanan ka ha. Kuan na takadaan na di ka gibag kumpiyansa ni Aaron. Oy, palangga ko siya no. Kagabalo ko nga daan nga palangga niya man ko. Mm. Wala sing may makaguba sa amon nga relasyon. Bisan friend patadua pero kabalo ko nga palangga man ko ni Aaron, di ba? Support na lang pala. Suporta! Di ko ganaan mo suporta ng mga anak ni mo. Kag-isa pa, hindi ka mamati sa mga kuwan, sa mga haka-haka dira sa palibot kay. Hay, nag-istorya mi ni Ina, Aaron. wala gina may makabulig, no? Nag-istorya mi ni Aaron katong ligad nga gabi. Ang hambal niya sa ako, pagkakita daw ninyo, grabe na huslo ko ng imong panty. Tinuod ba? Oy, Tuod to. dili, oy. Tapos pag hambal niya taon-taon, ang imong bra ko rin natanggal. Tinuod ba, no? Grabe ni si Aaron ba? Grabe ka, Abi ko gid- gani amon-amon lang to, oy. Pero ikaw raman siguro iya gisugitan. Siguro. Pero basta, ante, di ka kayo magpalabi. Di ka kid magpalabi. Oy, kabalo na ko ya kag isa pa may edad na ko. May Kabalo na edad. ko ya sa ginahimo ko. Baala ka na, dira, oy. Hindi niya ako kaya pasakitan. Ano lang? Panamian. Sang siyempre pagpalangga eh. Okay lang ba mo sa imong lugaran eh? Kasi no pala niya. Girintahan naman eh. Di ba hambal mo ari si mama mo kag si papa mo di? Wala. Ang ari lang dire si... Kita lang dirito ha sa balay. Ay, saba. Nadira sa pihak nga kwarto si Ay. Jun Rivera.
Ato taga Jensen? Ay, tuot ka. Ano sa piyak balay mo nang Amo na da iya. di ka magsagit niya? Nga man. Batian ta niya ta sa likod. Ikaw pala. Malun ako sa imo nga gindala mo ko di pa. Di ba hambal ko sa imo tito lang ta sa payang? Pwede naman ta diri. Hambal ko sa imo tito lang ta sa payang kay wala gid tito sang tao nga makakita. Diri Bala tito bisan payag lang to. Walay tao diri. Bisan damo dapaw agwan taon ta lang. Importante pa lang may privacy kita kag wala may makakita sa ato. Nami dito kay ana sa tunga ka maisa ng payag. O di ba? Tapos kaon-kaon, magkaon naman ta saging. Magkaon ta sang mais, di ba? Okay lang. Wala problema diri. Pero Mas okay diri kay peaceful. pero diri ambi paggawas nato karon damo sa mga chismosa sa teras sa gwa. May problema kay motor man ta, helmet man ta. Masiling sila naman. Uy, nagpa naman sila. Shh, di ka magpati sana. Ikaw ba? Ara ka na naman. Kabalo naman Tagua balaan na ng imo nga pusil. Dili man ni pusil. Unsa di ay na. Sanggot. Hait na baya ng imong sanggot? Bago lang din ako gamit ganina pagpananggot sa lubi. Bitaw gang, uy, first time manggod na ako ni. Problema na kay first time po na ako. Atik juga kaayo ba? Daghan na gani ko ka nadunggan nga balita nga daghan na kani pabusong tapos subong maingoy ka first time. First time imong mata eh. Susi, dapat sa ako magpati. Dili ka magpati sa iba. Hindi kay siyempre ang amon gud mga silingan ba ang tudron wa pagod sila ni Ayo. Ano Di ba? Kanas ang na maayo na imong Di siling. ba? Di ba na ay madunggan ka sa taba sa kuan, madunggan ka sa radyo nga. Nagayo na nga mong silingan. Ate kraban di ayo ang tudron wa pa ni Ayo. Kanas ang na maayo na imong silingan. Lang. Pero mag-unsa man ta diri ron. Ay, karon. Ako'y bahala anang imong samad. Ako'y mo ayo, ana. Ang unsa? Imong samad. Di ba na kay samad? Wala ko'y samad oy. Di ba na? Wala lagi, wala lagi. Alagi ang bigot. Ari. Di ba? Ikaw jud ba tanda ko kaayo mangitag sa madili man nagsamad. Ano man na gali? Basta dili man nagsamad. Samad na. Dili na samad. Ote sigaw. Ikaw. Pangitaon ko imong mais. Pangitaon ko imong mais. Ay, tanda ay ka manghitag mais. Sa magka... Buy, isa na akong mais. Dili na nako ni Boyan. Kukon ko imong mais. Okay. Lang. Kukon ko imong mais. Akong buksan ang pultahan. Sige, abante. Akong isara. Okay. Tanawa. Bunogod ang imong mais. Nandiyan man ako mais. Hala! Tanawa! Ang mais! Uy, alao ni Banog imong mais. Pandamay ka. Yan naman yung mga mais. Gunitan mo ako. Mabalos ko. Bulungon ko na imong samad. Ayaw lagi. Bulungon ko na imong samad. Ayaw. Yeah! Tinood na la. Ang galibog ang ulo ko sa bungla.
galibog ang ulo ko Lagi sa... paghimo mo, inaya. Lalala pa sa luwa ko la. Apo, sus nano, nga gipaghimo mo, timo, ina. Amo bala ning pagtudlo sa imo, ha? Wala ko nagpati lang nga. Magbalik kali akong girlfriend na. Ay, Pagambal niya sa mga nabusong na kuno siya. Ikaw nga bata ka. Ang budlay la. Ang budlay la. Kami na ni Susi. Si Susi, Si Susi ba? ato gwapa kayo nga bata. Katugad-tugad ito sa una, Drig. Ay, God-bless pa sa inyo. oo, nadumduman na nakon tong bata ni Suso. Oo, si Susi. Katong iyang mama si Susing. Ba't mo sing ganun? May uyab ka, tapos si Susi, uyab mo ba? Ano mo natabula? Nalubaw na ano nga bata ka. Katong ex na ko nga si Mary. Ah, Nagbulagay na kami. sino nga Mary? Si Mama? Si Mary ba? Ito nagatuwa bala Drig. Ay, oo, atong si Mary Christmas. Si Mary la. Ay, oo, basta Nagbulagay si na Mary. kami la. Nagbulagay na kami. Ote, unsa? Abi ko, okay. Sana karon? Abi ko, okay na kami. Ote, di ba nagbulagay naman ka mo? Nagbulagay kami. Ginligawan ko. Siyempre, wala na kami mo. Ginligawan ko si Susi. Ote, oh, Ibot lang ko gabi. Ambal niya sa ako si Mary nga. Makigbalik daw siya kay nagabusong na siya. hindi! Ba't mo siyang gano'n? Nagabusong na naman? Hindi ba laligad? Ikaw nga bata ka. Ikaw nga bata ka. Ikaw nga bata ka. Kusion ta. Kusion! Kung ganyan mo nga labaw. Hindi ba lasang naniligan? May pinabusong man ikaw. Ang panit na natanggal. Ay, ambot ko lang pa ina. Kusus na ano ka bata ka. Dalawa na subong kay problema naman. Ba't mo sing gano'n nagbusong si Mary? Nagbusong si Mary la. Tapos si Susi may natabo sa inyo? Iprangkaha ako, sugiri ako. Sugiri ako. Oo la. Ay, hindi. O na ano ka man, apo man, ano man yung mga problema nga ginsudlan mo? Tuod apo nga hindi ko matago nga apo ta ka, kag isa pa perti ka kagwapo eh. Pero gingamit mo ang imo nga itsura sa pagpangabuso sa mga balatyagon sa mga babae. Apo, si lula mo babae, hindi babae si lula mo. Kabalo ako sa balatyagon sa isa ka babae ko. Ibuan mo sa hindi maayo. La, anong imaong ko la? Buligi ko la. Nagligad gani nga. Bawa po ka. Kaligad to, pinabusong mo man tong tito sa sulod sa tangkal. Wala lang. Wala. Anong wala? Wala tilabot na. Hindi na ako pagbutige. Ka... Ay, Ano imo? kagatoldogit sa imo nga bata ka. Ano imo? Hindi ba na ako pagpasubrahe sa problema, apo? Hindi ako mapatay sa ako nga pangidaron, pero daw mapatay ako sa mga ginapanghimo mo nga problema. Diin ka nagilog. Patayan mo. Patayan mo, sulbaron mo ina nga problema. Ano imuon ko la? Sulbaron mo ina. Anong imuon ko la? Kinahanglan mo si Apo. At tubangon mo. Nga pinabusong mo si Mary. Tapos? Si Susi, kasano pa lang bala ka mo nag-uyabanay sina? 1 week pa lang la. Ate, 1 week pa man lang. Pero mo ko bitaw apo, bisan mali, kinahanglan abi apo, isa lang gid ang piliun mo sa ila eh. Siguro Sinong ang piliun ko? malaygay ko sa Sinong imo piliun ko lang? apo. Sinong piliun ko? Piliun mo si Mary, kaya siyempre kinahanglan mo ato panindugan nga pinabusong mo siya. Anong ko si Susi la? Si Susi siguro, ma-explicar mo pa man na kay Susi kung ano ang natapo. Kaga siguro, apo, maintindihan man inatanan ni Susi ang mga nagpalangitabo. Anong ko la? Pangayo ikaw sa pasaylo. Bulagang ko siya la. Kagprangkahon mo siya. Na hindi gid ka mo pwede kay mayada ikaw sa pinabusong. Kinahanglan mo ato pang nagutan, apo. Kinahanglan mo gid. Kinahanglan mo gid ato, apo. Tama ba na po imuon la? Ang paglaygay ko sa imo siguro, amo ning tama. Pati ako. Kag isa pa ginapaandaman ko na ikaw. Untate na ning mga kabuang mo. Untate na ina. Kay pinakaadlaw magabalik sa imo ang hindi maayo.
Nagpasilo ako, Susi. Patawaran ko. Dali lang. Ano ka na? Susi! Susi, nano ka, Susi? Nano ka? Ginapamangkot mo bago kung naano ko. Patawaran ko. Alangan magkadlaw ako. Himumunita ako na. Saling tugid kag tama sila. Wala ko yung tuyo. Tama sila. Di ko man balaan nga magbalik siya kag magambal nga gabusong na siya. Ginbasted ko ang mga tarong nga mga lalaki nga nagapangaluyag sa akon. Kag ikaw ginpili ko nga kabalo ako nga damo na ikaw sa sabit. Pero kay tugot palangga ko ikaw ginpili ko kag nga ginimo mo ni sa ako na. Aron! Patawaran ko, Susi. Aron! Nakuha na ni mo ang bingka morkon kag imbutido sa akon. Kagsabang ba makigbulang ka? Patawaran. Wala ko nag-expect na mo katong matabo. Wala ko nag-expect. Wala lang nagipagbalik. Uy, paistoryahan ako. Kung wala lang nagbalik, kung wala lang nagbusong si Mary, magpadayon ta, pero dili ko gusto nga. Wala tatay ang bata na mo. Pero ito ang problema kay pinabusong mo siya. Sa lantaw ko, amo na ning tama nga desisyon. Kaya mo tong hambal ni Lola. Pero paano ako? Aron, paano naman ako? Nagpatuga-tuga ka sang pagigugma sa akon kaya hindi mananggali ka kasarang? Patawara ko. Patawara ko kung nasakitan. Patawad. Nasakitan ko ikaw. Patawad, hindi madali magpatawad. Tungod kayong saka, kasakit ka ginimo mo sa akon. Perti ka sakit. Perti ka sakit. Bisan na batyagan ko man kaisa ang kanamit. Pero perti ka sakit. Ang may-ari ng damdamin. Kung tani pa nga magbago na ikaw. Patawara ko. Palangga taga pero anong ko ni? Anon mo na. Alangan nga, ipilit ko ang akon niya balatyagon sa ibo. Alangan ipilit ko ang akon balatyagon para sa ibo kay magpalangga na ikaw nga iban. Gisa pa. Naluoy ako sa ginabusong ni Mary. Kinanglan niya ang tatay. Kinanglan niya ang tatay. Sige. Tungod kay amo na. Tungod kay amo na ipili mo kag amo ning tama. Sundan na lang ina. Sundan na lang ina bisan masakit sa akon. Isakripisyo ko ang akon pagpalangga. Salamat. Salamat, Mary. Salamat sa katonto mo. Salamat sa katonto mo. Kag palihog hindi ka lang magpakita-kita sa akon. Hindi ka na magpakita-kita sa akon. Hindi ka na magpakita sa akon. Nga ako magpakita ko sa maliwat. Kung basi mapakita kaliwat sa akon, basi mabusog naman ako. Nagkaidagal ko ring binubuo. Sige. Malakit ako. Tandaan mo lang.
tandaan mo lang, gid. Ano ang tandaan ko? Pasalamat ka kay buhat ko. Salamat kay buot ka. Kag kung tuntok ko, Kung tunto ka. ikaw nga tuntok kag ipaiwitan ko na ikaw. Bolilyaso na lagi. Mo nang ginahambal lagi nato na sobra sa sobra ni mo nga pagpalangga. Sahay mo rag medyo mabulag ka na brad eh. Oo. Sabi ni mo na to. Tungod Ang kay ending day bulilyaso. bulilyaso pandamay. May mga lalaki man pod. Nakabalo sila sa ingani nga sitwasyon. Dapat bago mo sulod sa isa ka relasyon. Tapuson anay. Klaro sa Klaro anay. okay na ba? Hawa na ba? Nahagbasa na ba? Nagbasa na ba kaya taragon ko na? Oo, diba? Para pag-abot sa kanang magka-relasyon ka na liwat, may problema. Oo ba? Kaga dapat sini hindi kita magpadaso-daso sa Nan. mga sa mga hambalanon nga mga Yeah. matamis nga mga Kuy! hambalanon. Manalagi bra madalahig pa itong mga dili maayo. Correct. Ang mga tarong. Mga tarong madalahig Oo, para sa aton. Para sa tuwa. Oo, madalahig ta sa mga ginapangimo sa iba nga mga kapwa ta. Dapat hindi ka mo mag-amos na. Oo. Madaot na itong bad records. Correct. Kaga sa mga nagaplano magampang-ampang subong Ayaw sa na, Brad? subong pa lang nabatian nyo na hindi Oo. nyo na pagpadayo na. Yan. Oo, kay siyempre may mga balatyagon man na sila. Amo. Oo, tama. Do sa ano man bala kamo may mga utod man kamo nga babae. May mga Oo, ginikanan may man to. may nanay kamo nga Nanay. babae. Oo, siyempre kung ano nabatyagan yung kasakit sobra pa na ila. Oo, gani sa mga nagaplano nga magtinonto da sa gugma-gugma. Hindi niya pagtayo na. Ontatay nyo na ang bisyon nyo. Kay abi ninyo, kung nagapati ka mo nga pagdamo ka mo ka relasyon, lalaki ka mo nga ano, mambal yung nga ang tunay- Lamang ka. Oh, lamang Oo. ka. Tunay na lalaki, Oo. damong ka relasyon, which is not true. Oh, ang tinuod nga lalaki mapinalanggaon sa isa lang nga babae. Correct. Wala. Hindi na pagiging tunay na lalaki kung damo ka chicks. Relasyon. Amo na yan. Ay, mga patuga-tuga ni Boy Nunoy diri nga. Ano ba? Hindi na lamin mag-tell. Hindi na kami mag-storya. Sige. So, Susi, kung amo man ang natabo sa imuha, well, nahatag mo naman ang tanan. Mahimo sila kung nahatag mo ng tanan. Pero, may mahimo ka pa para manumbalik ang imuhang kalipa. Imong kakuso. Yeah. Imong kabakot. Yeah. Magpadayon ikaw, Susi. Bisan na masakit pa ang imo na aguman sa gugma. Tama. Pero hindi dira nagasara Yeah. ang chapter sa imo nga pagigugma. Eksakto. Sa subong nakabatyag ikaw sang kasakit, pero sa sunod malay mo kasakit gihapon. Ayan. Kasakit gihapon pero sa sunod naman na siyempre qualify naman. Yeah. Padayon gihapon. Na. Sige. Salamat, Susi, sa pag-share sa imong sa imong story, and I hope nga na landagan ba ato mga kabrigada nato, especially katong may plano pa nga magduha-duha, magdouble-double. Ayaw na nyo na himuha kabrigada. Kay syempre sakit na para sa part Correct. sa mga inyong makarelasyon. Alam mo kabalo kung ano ang pain nga maidulot ana sa inyong maging makarelasyon na nga ng matabo. And isipan man ninyo na if ever man baliktado ang sitwasyon,
ikaw ang siya dito sa nasakitan. Diba? Kaya mo ba kaya? Correct. Sige! Salamat sa pag-share, Susie. Diri sa to ang pagpulong-pulong sa Purok Brigada. Ha? Nawag? Ang damay nga cellphone dito naga. Ay, sino ko nakakita cellphone ni Madam Eva sumagpaw. Uli na pon. Sige. Balikan na to ba mga messages mamaya ka brigada dito sa itong pagpulong-pulong sa Purok Brigada Drive Thru. Opo, siyempre ang inyong Purok Chairman, ang inyong Papa G. Og leader sa mga tanod o tropon tanod, buhay nunoy. Sa 95.7 Brigada News FM. Tama no! News FM. Ang paborito kong radyo, Brigada News FM. Nanay kag si tatay ko, ang paborito nilang radyo, Brigada News FM. Brigada News FM. Brigada News FM. Makabagong tunay na radyo, angat sa musika at balita, Brigada News FM. Nai-imagine mo ba ang simoy ng hangin dumadampi sa'yo habang nasa duyan sa tabing dagat? Sarap! Ang reunion niyong walang kasing saya dahil sa masasayang alaala. Ang makukulit mong apo na nakikipaglaro sa'yo habang naririnig mo ang malulutong nilang tawa. Lolo, gusto ko bang matutong mag-bike? Paano mo magagawa lahat ng yan kung may karamdaman? Stay healthy and enjoy life after retirement. Take Power Cells Herbal Capsule every day. Invest first for your health and live longer after the long years of hard work. Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit. Uy, Mare, yung ilaw niyo kagabi, naiwang bukas. Nakabukas talaga yun. Naka-Drive Max capsule kasi si Mister. Kaya, lights on. Drive Max capsule? Kaya pala. Mas tumatagal kasi pag lights on. Mare, naiwan niyo din yatang bukas yung ilaw niyo kagabi. Nag-Drive Max capsule na din kasi si Mister. Kaya, lights on! Para always lights on, mag-Drive Max Plus Herbal Capsule. Tagal ka. O aking sinta, buksan mo ang bintana nang masilayan ko ang iyong ganda. Oh, eto! O aking iniibig, sa muling pagkakataon, buksan mo ang pintuan nang ako ay pagbigyan. High-tech na ngayon, all-style ka pa rin? Di na uso yan. Eh kung bubuksan ko, anong mapapala ko? Eto dala ko, bagong-bago, Maxan, 8-in-1 coffee. Tayo na't pagsaluhan ang sarap ng pagmamahala. Mabuting hangarin, tiyak pagbubuksan. Maxan 8-in-1 Coffee. Max Healthy, Max Sarap. Ang aking mga matay naaakit ng sobra. Ligayang walang kapantay pag ikay nakikita. Kutis mong makinis, sadyang nakakabighani. Para sa flawless na kutis, Glutaflex Whitening Soap with Moisture Magnet. Kaya pala ibang-iba ang ganda. Puso ko ay nabihag mo na. Glutaflex Whitening Soap with Moisture Magnet. The only whitening soap na may moisture magnet. Feel that smooth and glowing skin. From Bridget Cosmetics. Lovable and free. Yummy Fit para sa bidang bulilit. Yummy Fit para sa batang malupit. Lasang di mabait, halagang sulit na sulit. Yummy Fit sa inang sweet na sweet. Yummy Fit para sa bidang bulilit. Yummy Fit para sa batang malupit. Lasang di mabait, halagang sulit na sulit. Yummy Fit sa inang sweet na sweet. Ang Yummy Fit ay mabibili sa lahat ng mga butika nationwide. Wake up para makaahon sa hirap. Wake up para maabot ang pangarap. Katawan ay malakas para sa magandang bukas. Believe, succeed, achieve sa Garci. Katawang healthy, achieve sa Garci. Araw-araw mag-vitamin C. Araw-araw achieve sa Garci. Ang Guard-C Calcium Ascorbate ay mabibili na nationwide. Brigada Prada. Para sa mga inahin at pullets, mag-Bimeg Integra 4000. Now with improved and better formulation. Mas maraming fertile eggs, mas maraming sisiw versus previous formulation. Bimeg Integra 4000. Iba ang laking Integra.
Avail our promo. Zonro Glass Global Corporation will be giving out freebies and discounts. Ang Zonro Glass ay nag-e-install ng lahat ng klase ng windows, mapasliding man, awning, fix at seamless. Maging ang doors, gaya ng patch fitting, frameless at iba pa. Oops, di lamang yan, maging lahat ng klase ng roll-up, railings, welding at fabrication ay amin ring ginagawa. Para sa inyong katanungan, tumawag o mag-text sa 228-7593 at 0933-864-8965. Bisitahin rin kami sa Zonro Glass Building, Jensen Drive, Coronadal City. Zonro Glass, like us on Facebook. Para sa mga inahin at pullets, mag-Bimeg Integra 4000. Now with improved and better formulation. Mas maraming fertile eggs, mas maraming sisiw versus previous formulation. Bimeg Integra 4000. Iba ang laking Integra. Buong bansa ay maghanda. Heto na, parating na. Sa paninindigan, maaasahan. Musika at balita, hit sa bayan. Mayroong kulitan at tawanan. Storya ng buhay mo pag-uusapan. Mula umaga hanggang gabi. Brigada na! Kayo't kami! Ikaw at ako, tayong lahat. Brigada na at huwag ilipat. Buong barangay, kakuntsaba. Buong pamilya at barkada. Sumabay ka na sa pag-arangkada. Dahil dito kayo abida. Kaya tara na, iyong pakinggan. Brigada na at walang iwanan. Brigada News FM. Una sa balita. Brigada News FM. Laging kaakibat. Brigada News FM. Huwag nang ililipat. Tayo na magsama-sama sa Brigada FM. Drive-thru. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na ang bawat isa'y para bang namumroblema? Hindi mo alam ang regalong ibibigay ngayong kahirap na nitong ating buhay. Meron pa kayang caroling at Noche Buena kung tayo naman ay kapos at wala ng pera? Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit anong mangyari, ang pag-ibig sana'y manghari. Sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Mabuti pa nga ang Pasko noong isang taon. Sa ating hapag mayroong kaso de bola at hamon. Baka sa gipit Happy New Year mapopospon at ang hamon ay mauuwi sa bagoong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y manghari. Sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y manghari. Sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko.
Programang paborito. Dito sa Brigada News FM. Makabagong tunay na radyo, angat sa musika at balita, Brigada News FM. Nai-imagine mo ba ang simoy ng hangin dumadampi sa'yo habang nasa duyan sa tabing dagat? Ang reunion niyong walang kasing saya dahil sa masasayang alaala. Ang makukulit mong apo na nakikipaglaro sa'yo habang naririnig mo ang malulutong nilang tawa. Lolo, gusto ko bang matutong mag-bike? Paano mo magagawa lahat ng yan kung may karamdaman? Stay healthy and enjoy life after retirement. Take Power Cells Herbal Capsule every day. Invest first for your health and live longer after the long years of hard work. Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit. Round 1. Yeah. First round pa lang, knockout na? Mag-Drive Max Plus Herbal Capsule. Lakas na tumatagal sa mainit na labanan. Oh, ano? Another round? Drive Max Plus Herbal Capsule. Lalaking laging panalo sa mainit na bakbakan. Sa Drive Max Plus Herbal Capsule, tagal ka. Ikalawang katawan, i-wave ang iyong itaas ang iyong kamay at ikaway-kaway. Ikembot na ang bewang sa kaliwat sa kanan, igiling ang katawan. Linis chan, sexy chan, linis chan, sexy chan, linis chan, sexy chan, linis chan, sexy chan. Wake up para makaahon sa hirap. Wake up para maabot ang pangarap. Katawan ay malakas para sa magandang bukas. Believe, succeed, achieve sa Garci. Katawang healthy, achieve sa Garci. Araw-araw mag-vitamin C. Araw-araw achieve sa Garci. Ang Guard C Calcium Ascorbate ay mabibili sa lahat ng Brigada Pharmacy, Brigada News FM stations at sa mga butika nationwide. A Brigada product. Para sa mga inahin at pullets, mag-Bimeg Integra 4000. Now with improved and better formulation. Mas maraming fertile eggs, mas maraming sisiw versus previous formulation. Bimeg Integra 4000. Iba ang laking Integra. Buong bansa ay maghanda. Heto na, parating na. Sa paninindigan, maaasahan. Musik at balita, hatid sa bayan. Mayroong kulitan at tawanan. Storya ng buhay mo pag-uusapan. Mula umaga hanggang gabi. Brigada na! Kayo't kami! Ikaw at ako, tayong lahat. Brigada na at huwag ilipat. Buong barangay, kakuntsaba. Buong pamilya at barkada. Sumabay ka na sa pag-arangkada. Dahil dito kayo ang bida. Kaya tara na, iyong pakinggan. Brigada na at walang iwanan. Brigada News FM. Una sa balita. Brigada News FM. Laging kaakibat. Brigada News FM. Huwag nang ililipat. Tayo na magsama-sama sa Brigada FM. Brigada News
ang tambayan mo tuwing umaga. Drive-thru, drive-thru, drive-thru. Mas masaya, mas kwela, nakakapagpa-good vibes talaga. Ito ang pampasarap ng inyong umaga. Drive-thru. Drive-thru. Dito sa inyong paborito, Brigada News FM. Drive-thru.